pagtuki sa labing mahinugdanong mga balita o kontrobersiya sa subo, sa nasod o sa kalibutan, pagsuway pagtugkad sa ilang mga implikasyon sa atong tag-satag sa kakinabuhi o panginabuhi. Baruganan kada alasay sa mong tagmaunan ni ang among. Baruganan. Malipayong biyernes sa Muntag, Subo, Kabisayan o Mindanao. Kumusta inyong kahimtag sa panahon? Doon latest weather forecast karong butaga. Doon ito update sa pasidaan sa pag-asa nga ang pagtubo sa kadagatan sa Pilipinas mas paspas -pas kaysa pagtubo sa ubang kanasuran sa kalibutan. Unsa may atong mahimo, isip nasod o isip katawhan ni kasab ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan pero 1% ra. Igo ra nang gitapakan ang 1% na us-us sa niaging adlaw. Kalibugan, musaka ba, muus-us ba ang atong presyo sa lana unya sa sunod simana mag-agad na sa katapusang adlaw sa trading sa world market karong adlaw. Samtang doon latest COVID-19 cases o ingon man update sa mas ubos nga target sa pagpamakuna sa Department of Health, labina sa pagpanghatag og booster doses batok sa COVID-19. At usang tukuyon ng kundobresya sa budget o sa krisis sa edukasyon. Tinuod bang mas dako pa ang confidential funds para pagpangispiya sa DepEd kaysa Lihiti gid unta nga confidential funds aron pagpangispiya sa anti-money laundering council aron masakpan kining dagko mga opisyal sa gobyerno ni tago sa ilang illegal nga katigayunan. Yes, Marco says we are talking about you. Mao ba ni hinungdan nga nung gilaslasan ang katako sa AMLC aron wa nay makagukod sa mga kawatan nga nagtungkaw karon sa gahom. Magsugod na ang deportasyon sa ilegal nga mga trabahanti sa Pogo uniya sa sunod buwan. Mauni sa Department of Justice o nakiglabigit sa imbahada sa China. Og na dayon ang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni U.S. President Joe Biden. Hapit mahagbong ang mga Amerikanhon sa ilang lingkuranan kay sa anti-US rhetoric ni kanhi presidente Rodrigo Duterte kuwang nalag gaksod kuwang nalagtilaan tilaan ang lapalapa sa Estados Unidos sa mga ulog-ulog nga mga pamahayag ni presidente Marcos Jr. Unsa siya, siya ka anon human siya ni pasalig na ang China mao labing suod niyang aliado dinhi sa ato O, Bad news para sa mga fans sa Boston Celtics. Ang head coach nga si Amy Oduka mahimong suspenso sa tibok nga season. Kung sabi ka seryoso niyang atraso ngadto sa Boston Celtics organization. Daga salamat na mo sa atong baruganan. Kung gusto mong makalahutay mi palihog ayaw, iskip ang ads. Palihog i-share ang atong link sa inyong mga timelines sa inyong mga social media platforms, sa inyong mga chat groups. aron mas daghan sa inyong mga higala o mga pariente ang makatultol ining bisaya nato nga programa. O daghan salamat siyong padayon nga pagsuporta o pagsalig. Og ni ana ang banak-banak sa pag-asa sa atong kahimtang sa panahon Alas tres karong kaadlawon nakitaan ang sentro sa Tropical Storm Carding 1245 kilometers silangan nga bahin sa Northern Luzon. Ang kinakusgan niyang hangin sa 65 km matag oras dool sa tunga-tunga ang iyang pag-unos 80 kilometers matag oras. Ang Tropical Storm Carding nag-irog padung sa kasadpan nga bahin sa Pilipinas pero hinay kayo ang iyang pag-ilog 10 km sa matag oras. Iyang napakusgan ang habagat na nakaapiktar sa Tibuok, Kabisayan, ingon man sa western section sa southern Luzon. So kita din sa Subo, siyudad o probinsya sa Subo, Bohol, Kihor, Negros Oriental, ta sa trough o sa extension o sa hinungaw sa bagyo nga si Carding. Mas dako ang kahigayunan sa itong pag-uwan og pagpanugdog og pag pagpangilat maosay ni kahintang sa panahon sa Calabarzon sa Bicol Region sa Bataan Oriental Mindoro Occidental Mindoro Marinduque Romblon og sa northern portion sa Palawan apil na ang Kalamian... og ang Cuyo Islands direte patak-patak ang pag-uwan labi na sa hapon og sa gabi og sa kadlawon tungod sa kombinasyon sa habagat og ingon man sa trough o extension sa tropical storm nga si Carding na nagka-chat mi kagabi eh, ni retired pag-asa business director Oscar Tabada ug siya ay nakahatag natog labing maayo sa masanaan dan nga pagpasabot nganong perti natong inita gahapon nganong niabot og 41 degrees Celsius ang atong heat index ala una gahapon sa hapon matud ni director Tabada tungod to sa baga nga cloud formation kay kung imong mabatayan gahapon inita ta alimuot pero baga ang panganod. Kanto ni baga nga panganod, imbis makasagang sa kainit sa adlaw, nakapasamot sa atong kainit din sa Metro Cebu sa bambahin sa Pilipinas. Muratag na um. Kay ang hinungaw di ay nga init nga hinungaw sa yuta. Usually, dadon ang nga ito sa ibabaw o niya po na nga ato sa atong kawanangan. Pero tungod sa panganod, wak masuyop ang init ni reflect o balik din ni sa ubos sumura so, nag -biyo, biyo ra ang grabing nga kainit mura tag hurnuhan kay gahapon init sa ubos init sa ibabaw ang atong nahiaguman mao tong niabot og 41 degrees celsius ang atong heat index gahapon sa alauna sa hapon matud ni Tabada director Tabada ang terrestrial radiation o kanang radiation nga magikan sa earth surface sa Binisaya pa ang inalis inalisngaw sa init gikan sa yuta. Mao nay wa ka hungaw. Un unta na sa hangin musaka pa ibabaw pero nababagan siya sa baga nga mga panganod. Maong nibalik ra siya dinis ato sa yuta pertinatong inita, pertinatong natong alimuta kag gahapong adlaw. Kini ka awa ni Direktor na Dili ni makaiban sa kaalimuot pero at least makasabota ngano perti natong alimuota. So kita kag baga nga panganod sa ibabaw <laughs> balikasan na panganura ayaw lang palabi eh. kay di man batok sa kinaiyahan pero mo rason at least mahibaw ta mo nay rason sa atong grabe nga kalimot kay wa kahungaw ang kainit nga to sa ibabaw ni balik dinhi sa ato sa ubos kay kun wak pay baga nga panganod makalahos unta ang init nga hangin ngadto sa higher atmosphere og di na nato masinati ang sobrang kainit Dini sa ubos maura ni sa global warming na principle. So maura ni ang manifestation sa global warming. Kaya magbalik-balik, magbiyo-biyo na lang kayo. Wala kahungawan ang atong init nga hangin. Example ni Director Tabada nga atong masabtan pag-ayo, kaya bitong dag -um kaayo, kaya ngiob -um kaayo ang palibot. Kaya ingot ta hapit ng uwan, per perting alimu-uta. Mauna ni ng perting alimu-uta dahil bundak sa uwan tungod sa baga nga dag -um gigbabagan sa baga nga dagom um. ang kainit gikan sa ubos nga moalis nga nga sa ibabaw so magbalik-balik ang kainit dinis ato perti gitnatong alimomro tapanington. pero ini bundak nas uan ini gawa nas dagom um, hayahay na mubugnaw na ang temperatura so maunay katinawan ngano nga, nga perti natong inita ni about og 41 degrees celsius ang atong heat index gahapon sa alauna sa hapon pero ni ay mas makapabalaka na forecast sa pag-asa. Actually, situationer ni sa climate change. Nitingog ang pangu sa climate change data division sa pag-asa nga si Rosalina de Guzman. Lipay ta, doon na di ay tay, climate change data chief sa pag-asa. Matun ni Rosalina de Guzman, makahasol na ilang nabantayan ang pagsaka sa sea level sa Pilipinas mas paspas katotoo kahigayon kaysa global average. Akong basahon ang statement sa pag-asa. The sea levels in the Philippines have risen three times faster than the global average. Sa ba? Mas paspas katulog kapila ang kapaspas sa pagsaka sa atong kadagatan sa Pilipinas. Na naibaw naman ng ta tanan, nakabantay mantang ang atong taob, mas dako na ang kaniadto dili maabot sa dagat karon maabot na manifestation na sa pagsaka sa sea levels Matudure pa si Daan nga sudlang sa napo katuig na katuig ma tabunan nas dagat ang upon matabunan nas dagat ang ubos nga bahin diri sa ato sa Sugbo mao ni ang basis tungod na sa pagkahilis sa ice dito sa Antarctic ang ice na himo siyang liquid niipon siya sa dagat tunisaka so, ang level sa dagat. Ang atong taob garon mas laom kaysa atong mga taob sa mga gagmay patang mga bata. Mao na bad news. Ang good news mao nakadawat ang Pilipinas og hinabang sa Green Climate Fund nga balor og gis milyones US dollars or 584.4 million pesos. Gamito ni sa pag-asa sa pagtuon sa multi-hazard impact-based forecasting. Dini sa Pilipinas, labi na sa mga lugar sa Pilipinas, labing na miligro mm na matabunan na, na maabot -ma na sa dagat. Tutukan sa pag-asa ang mga hulga sa storm surges, kaya tumitong dagko kay Baud na tumaw sa Bagyong Yolanda, matunong naka nakabanlas sa siyudad sa Takloban. Severe winds, mas kusog ng huru sa hangin. Flooding, mas grabi nga baha o tropical cyclone sa upat ka mga lugar. So, giila sa pag-asa ang upat ka labing na miligro nga lugar nga matabunan na sa dagat. Naguna sa listahan, Ligaspi sa Bicol, New Bataan, Ikatulo denis Visayas, Palo sa Leyte. Kanang Palo, Leyte, God. Pacific Ocean ang ilang dagat diha. Muna Dag bang dagko kay bawo diha sa Palo Leyte ug ang Tugigaraw sa Cagayan mao ni ang mga lugar nga vulnerable sa climate change impacts og sila mao sentro sa pagtuon sa pag-asa of course apil gihapon ang subo og gubambahin sa Pilipinas kay apil matas mamiligro kung mo dako mo ang pagdako sa atong kadagatan Matod sa pag-asa kining atong nahiaguman karon nga duha ka extreme sa kahimtang sa panahon grabing kainit o grabing baha grabing kabasa epekto na ni sa climate change nisaka saka pag-ayo ang atong temperatura ni pag-ayo ang atong mga bagyo timan e karon lang tuiga nagsunod duha ka super typhoons wa hinota maigo salamat sa kahitasan pero naigo ang atong silingan nga mga nasod sa niaging napu, katuig tuig mauna ni ang trend nagkainit ang atong temperatura nakakusog ang atong mga bagyo. Muna niingon ang pag-asa ilang gipalambo ang ilang early warning systems og nipuno sila og mga radars og ubang mga estruktura nga makatabang sa pagpalambo sa weather og flood forecasting abilities. So doon na na unyay katakos ang pag-asa pag forecast og baha. Gawa sa pag pahibaw na to, nga doon na umaabot nga uwan, iyan ang i-forecast magbaha ba sa pipila kabahin sa Subo og sa Pilipinas. Pero ang pag-asa ni Auhag natong katawhan og sa gobyerno Natabangan sila. Kay sila ray mo-address sa climate change, wa man sila mahimo. Ang mahimo kuno natong katawhan. Labingyano natong mahimo pagdaginot sa atong konsumo sa tubig. Dili tama kusik-usik sa tubig. Pagdaginot sa atong konsumo sa kuryente. Doon ay mga electric fans diha nga wa nay sa, sa kwarto nga na wa naay tao atong pangunho wala kay puslan. Kay kana electric fan di man na magkapabugnaw magkapa pabugnaw. So, samtang way tao diha makatabang lang ng electric fan kun tunay tao diha nga naa sa kwarto so wa gani nagamit sa si electric fan pag nga kay kuyo kay makalimtan masunog hinuon si bako ang ato panimay mga suga na mga kwarto nga wa nay nagamit pag nga suga makatabang na sa pagbatok sa climate change o mugamit og mass transport na kini lalisono ni ang mga dunay sakyanan giawhag paggamit sa mass transport na sa obang kanasuran posible ni kay efficient man ang ilang mass transport system dinis ato masiyam siyam ka man kay ang jeep ni di man mularga, kundi mapuno ang bus di mo larga kundi mapuno mo terminal pero maghapit-hapit sa mga iskinita sa kinatibok ani nga ruta igabot sa probinsya kanang bus mo na nang jeepney. up and down na ang mga pasahero wa na may LTO na nagbantay wa man say pakabana ang mga local government units kay maubaya na main mode of transportation sa ilang katawan. Manang auhag sa pagpag-asa sa gobyerno, pagdugang sa budget sa mass transport system. Manang hinaut, madayo na ng BRT, dinis ato sa subo, madayo na na ang LRT, madayo na na ang monorail, o unsa sa pay ubang porma sa mass transport system nga ipatuman. Kaya mauna itong nag-anan. Imbis ang individual ng mga na mga sige, pulyot sa atong palibot, mas transport system mas gamay nga mga sakyanan ang magdagan sa atong kadalanan mas daghang katawhan ang makaabot sa ilang mga destinasyon mas efficient ang trafiko kon mas gamay mga sakinan ang mga sakyanan na magdagan sa atong dan so ni rekomendar sa ang pag-asa nga ang gobyerno mo invest og dugang kwarta para sa alternatibo nga sources sa renewable energy Uglipay ko dahil sugod sa itong programa na ko ni Presidente Macron sa Pransya Matod niya tungod sa hulga sa Russia nga putlon ang ilang supply sa lana hingusgan sa Pransya ang wind energy so bilyon ka dolyar ang gibubo sa Pransya pagtukod og wind power system sa tibuok Pransya unya ang gibuhat niya sa Europa mag sila sa ilang energy sources so ay mga nasod nga dunay sobra nga supply sa natural gas ilang i sa tibok European Union doon mga nasod nga doon ay supply, sobra nga supply sa kuryente. Ilang i-share sa ilang silingan nga mga nasod. Aron lang pag-neutralize sa blackmail sa Russia na sa ilang pagsuporta sa Ukraine, putlan sila sa ilang tinubdan sa enerhiya. Pero di mangguta ba ang mabalaka ining Europa kay puting ini nila. So putlan na sila dihag hagong-hagong sa Russia. Doon na sila mga alternatibo tungkol sa kadaghan nilang kwarta. Ang pait kita. Di mo kondinar sa gubat sa Ukraine, pero tanawa sa epekto sa gubat sa Ukraine nato Sa atong katalawan, pagbarong para sa katarong, baga ba lang gihapunta? Kay Russia ang gihinungdan ining tanan ba? Kung pa siya mo sa Ukraine, dili musaka ang presyo sa lana, dili musulbong ang presyo sa mga palaliton. Dili ang economic sanctions. Ang economic sanctions, reaction ra sa pag-atake sa Russia sa Ukraine. Plus, klaro kayo ng provision sa economic sanctions, why appeal sa economic sanctions ang pagkaon? Why appeal sa economic sanctions ang vital agricultural products? Pero ang Russia, true to its nature, maro na si Vladimir Putin, gigamit niya ang economic sanctions isip panghadlok sa ubang kanasuran sa kalibutan na nagkalisod-lisod mo tungod kay gilisod-lisod ko sa Estados Unidos forgetting to mention na waunta siya lisod lisura waunta siya economic sanction kun wa pa siya mga taki og nasod nga dili iya so maunay pabilo kanang pag ataki sa Russia sa gubat sa Ukraine ato nang isgutan karong taod-taod pero atong paminaw ang pasidaan sa pag-asa. Mas paspas -pas ang pagtubo sa atong kadagatan three times faster kaysa global average. Makatampo ta, pinang sa pagdaginot sa itong konsumo sa tubig o sa kuryente o ang gobyerno kina mo invest sa labing dali nga panahon para sa dugang sources sa alternative sources sa enerhiya. Di ta magsalig ining lana o mass transport system o investa sa mass transport system. Aron nga ang atong katauhan dili na mo insister paggamit sa ilang mga sakyan na maghuot pag-ayo ang atong kadalanan. Kung efficient ang atong bus rapid transit, efficient ang atong LRT, atong matukod sa ubabahin sa Pilipinas, Why rason nga nung ang katawahan dili mo sakay sa mass transport system aron mas paspas -pas ang atong pag-abot sa atong mga destinasyon, mas limpyo pa ang atong palibot. Ang di maayong balita mao ang pagsaka sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Ang good news, 1% ra ang iyang saka. So igo ra na niyang nabawi ang 1% nga pag us us sa presyo sa lana sa niaging adlaw. So karong adlaw Biyernes ang katapusang last day sa trading sa world market mao imutino. Mo last last ba? Mo saka ba ang presyo sa lana dinis ato sa subo ug sa babahin sa Pilipinas unya sa sunod semana unsa may rason sa pagsaka og 1% sa presyo sa lana napapas ang kabalaka sa kataas sa interest rate sa saka sa interest rate gipahamtang sa Federal Reserve sa Estados Unidos tungod sa hulga sa Russia nga niya ang supply sa lana sa Western Europe inig sugod sa tingtugnaw ikaduha ang pagsaka sa demanda sa lana sa China So human sa kabalaka nga ang mga lockdown sa China makapaluya sa konsumo sa lana ni Saka ang konsumo sa lana sa China. Pasabot, nahibalik na inanay nang nahibalik ang economic activities sa China. Nangabli na sa ilang mga pabrika, ni -abli na sa mga lugar nga gi-lockdown, na sa pagbalik, gamit na sa pagbalik sa ilang mga sakinan ang mga pasahero o mga tagiya mga sakinan sa China. O ikatulong rason ang Bank of England nga nisunod sa Federal Reserve sa Estados Unidos gamay ra ang pagsaka sa interest rate mas gamay kaysa gipaabot so mo rason nga nung nipasuabi na karon ang kabalaka sa kanihit sa lana kaysa ka taas sa interest rate na posible makapaluya sa kalibutan ekonomiya na makapatidlom sa konsumo sa lana o makapaubos pag-ayo sa demanda sa lana. So mauna ang tinamban, na matigmatik sa binirahay sa nakalilain nga porsa nga nung nisaka, nga ni niusos ang presyo sa lana. So atong atangan, karong adlaw Amo mo paliliyon sa unang mga adlaw sa trading sa atong panahom sa kilom-kilom. Nisaka ba? Usus ni -us ba? Ang presyo sa lana? mo, yung mutino. Saka ba? Usus -us ba? Ang atong presyo sa krudo, sa gasolina o sa kerosene, sa mga gasoline stations din sa Subo o sa babahin sa Pilipinas. Unya sa Martes, sunod simana pohon. Kumusta man ang atong bag-o mga kaso sa COVID-19? Sigun sa Department of Health, doon 2,702. Mas taas, pero wag kaabot ang 3,000. Atong bag-o mga kaso sa COVID-19, doon ay 38 kapatay sa COVID-19. Why detalye ang Department of Health kanusa na nangamatay? Kapinasab sa libo Ni balik pagsulbong ang mga kaso dito sa Metro Manila 1315 ang o mga kaso gahapon. Ni burot ang atong active cases na maoy nag-okupar sa atong mga ospital o isolation facilities ni balik og 28,030 ang atong aktibong mga kaso. Ang positivity rate ni sa kasab to sa 14.9%. Hapit na mag 15% ang atong positivity rate. Nang pasabot ni mas paspas, mas lapad ang tinakdanay sa COVID-19 sa Tibuok Pilipinas. Denis Ato ni Saka ang atong bag o mga kaso sa COVID-19 sa Subo o sa Tibok Central Visayas. Niabot og 76, hapit na sa mubalik og gatos ang kaso sa Tibok Rehiyon. Cebu City mo'y kinadaganan og kaso ni og 24. Ikaduha ang Cebu Province, doon 18. Ang Negros Oriental, doon kabag ung kaso sa COVID-19. The rest, do, single digit gihapon pero nisaka sa dugtutay ang mga kaso ang buhol, doon ay siyam. Ang Mandawi City, doon ay unum. Lapu-Lapu City, upat ang bag ong kaso. Why bag ong kaso sa Sikihor? Sa ato pa, di pag yun kakumpiyansaan. Buus-us, balik na siyang saka ang mga bag o mga kaso sa COVID-19. So palihog, samtang wa pagyoy klaro nga data. Kaya ang Department of Health magdumili pa man sa pag hatag o katinawan kung ang paghimong optional sa face mask Nakapasaka kapasaka ba pagbalik sa mga kaso kay magpaabot ko nata sa 14 adlaw ng may kasagarang incubation period sa kagaw una mo ingon ang DOH una makakita ang DOH o klaro nga epekto sa paghimong optional sa pagsulubog face mask sa public places sa gidaghanon sa atong mga kaso bat pagkakaroon ni pakita o pagsulbong ang atong mga kaso so di lang una tamo tangtang sa atong face mask total na anad na bitaw ta Labi kon crowded areas. Di onat tamu apilog mga wakinhala ng tapok-tapok o mutabang lang onat tagpahimatnun. Di lang di lang tamang away pero mutabang tagbadlong sa mga kiat-kiat. Og ang Department of Health bisan bagong liderato supposedly professional ang leadership ni Undersecretary Maria Rosario Verhiri isip officer in charge o tungod ni sa kakuwang niya o mo nang mutsuwawa po na siya sa Malacanang ang Department of Health ni paubos na sab sa ilang target sa COVID-19 booster campaign Ibi 50% sa ilang target nga population 30% na lang ang ilang bakunahan sa unang usa ka gatos kaadlaw sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Mahimo ba doon naman tayong mga higala sa Department of Health, mga mabuot, mga professional, nga mga health experts sa Department of Health? Mahimo ba inyong mahuhungan sa Secretary Berhiri na undangan na lang ng target-target, mauwawan lang mo? Magsigi mo og, pahibaw sa inyong target. unya mahagbog sa target. Sige ko sab-usab sa nga sa inyong kampanya. Unya, gihapon ang dagan sa kampanya. Ako pa ninyo, mo, balik ta sa drawing board, balik ta tuon. Atong susihon, nga na may magpa-booster. Nga na may magpabakuna batok sa COVID-19. Kana mo'y atong i-address. Dili kayo magsigitang guna-una un unsa na sa isunod na itong sa kampanya. man naman ang pinas lakas, wa may, <laughs> wa may epekto, hinay gihapon kaayo, na pinas luya man hinuon, Unsa may lain atong mahimo? Unsa may mga programa nga atong malusan, aron pag-convince sa katawhan kinahanglan silang magpa-booster aron nga ma-revive ang ila protection batok sa COVID-19. Mangutana ka atas katauhan. muadto ka tag kabalayan ganun, luya naman ang pagpabakuna. Ato ni aging adlaw do meetings Iris dito sa Maternity Hospital so kuyog ko niya. Naniudto ko diya sa Cybergate. Ang kanang cybergate murag duha na ka block sa una gikordon kay gihimo ng vaccination site na mingaw kay sa una kay katapusan na kun diha pila na kabuan ang nilabay ang tibuok duha ka block sa tunga-tunga gyud sa hawan sa cybergate gitangtang diha ang mga stalls gihimo nga vaccination site way ang mga healthcare workers rin na Mingaw in ka kaayo. Doon na ko yung nakita, usa ka magtiayo. nag, fill up og form. Tibuok lugar ha, usa ra ka magtiayon, Doon na sila buok, bana o kasawa. Nag fill up og vaccination form. Pagbalik na ko, the other day, wa na. Ang doha ka blocks, dili na, wa, nibalik na ang mga stalls, dili wa na ganit kaabot, ang usa ka block, murang usa na lang kahaligian. <laughs> Dagko ba nagkaligi ang cybergate? Usa na lang ka haligi ang butangan og kordon, Amasod mga usal lang kalamisa o pila na lang kalingkuranan. Wa pag healthcare worker. Gawas nga way nagpabakuna, wa na healthcare worker. Amot nga nung wa na la natangtanga sa Cebu City, sa Cebu City Health Department. O maikog tiling management, pagpahinomdong lintis katawhan sige pang pamakuna, pero kinsa may magpamakuna, wa na may healthcare worker. Tingali, doon na pa healthcare worker, gi-assign dito, ma nga ngaway tao, nag-snacks tingali, kaya tingpaniud doon sa to, pag-add doon ako dito. Pero maunay, talan-aon sa nakalilain ng mga vaccination sites di lang sa Cebu City hasta sa ubang mga lugar. So may tingali ang mga local government units o ang pribado ng mga ospital ang mga public health experts Be, mag-zoom meeting ka mo kausa. O i-explore na ang nagalilain ng mga idea unsaon na mas daghan ang magpabakuna. Pipilas mga sugyot, ako man itong ang inyong mga sugyot, giforward doon ako sa Department of Health. Pipila sa mga outstanding suggestions sa ato mga viewers, na atong gisolicit dugang ayuda. Manghatag da og pila ka kilo bugas sa mga magpabakuna. Daghang mainganyo ana nga magpabakuna. Ya pila ra may gasto sa gobyerno ana. Patabang ta sa mga pribado nga mga company, I'm sure dunay mga private companies nga mutanyag o mga giveaways. Doon na sila'y mga extra dito nga mga produkto nga wa mahalin. mag na sila kay hapit na matapos ang tuig. Ato ka nang i-giveaway. Ato ka nang ipanghatag ngadto gihimo na ni Cebu si City Mayor Mike Rama pero sa mas ubang programa ni Mayor Rama, may lang sa launching Why lahutay nang hatag to sila motorsiklo nang hatag to sila og mga electric fans ato na padayunon i'm sure daghang mga negosyante nga mutabang kung itap lang sila sa mga local government units sa Department of Health o sa ubang mga ahensya sa gobyerno. May mga viewers, mamarayang dasadmi, unsa may inyong ika unsa may bagong ideya nga mahimo sa atong lokal nga gobyerno og nasudnong mga ahensya aron madasig pagbalik ang atong pagpamakuna batok sa COVID-19 aron mohunong na ni sila ining ilang binuang nga target target mauwawan sila ray mauwawan sa ilang target kay di man gyud nila matuman ang ilang target kaya maura man gihapon ang strategy maura man gihapon ang ka laay sa pagpamakuna nga ilang gilusad ambot mangumusta ko sa Danau City Health Department Tagi ko palihog og contact number sa Danau City Health Officer mangumusta kun say resulta sa house to house campaign sa siyudad sa Danau ni saka ba ang gidaghanon sa mga nagpabakuna tungod sa pagpanuktok sa kabalayan kay kon malampuso ng house to house campaign sa Danau City Health Department ato nang i-replicate atong dasigon ang mga local government units na magsana all na sunod sab sa pag house to house campaign kay saway gibuhat ang mga healthcare workers diha sa mga vaccination sites anindot kaayo nga maka-eheresy. Rupertis ang inita, ha? Pagdala mong payong, pagdala mong mga pandong para sa house-to-house -house campaign sa pagpamakuna batok sa COVID-19. O arin ta sa krisis sa edukasyon, ang pagtukik sa budget sa edukasyon para sa sununtuig 2023. Usas sa mga subo kaayo na nahitabo, gilaslasan sa Department of Budget and Management ang budget para sa State Universities and Colleges, SUCs, kining Sibo uh, Normal University, ang Sibo Technological University, ang University of the Philippines, kining kanang mga public colleges, mga LGU colleges, sa nakalilay mga syudad o mga probinsya. Gilaslasan ang budget sa Department of Budget and Management. Motong atul sa plenaryo, pagtuki sa plenaryo sa House of Representatives sa mga budget sa State Universities and Colleges SUGs o sa Commission on Higher Education ni Barug ang mga kongresista na mahimo bang atong banhaon, atong dugangan ang budget sa SUCs aron nga dili maputol ang scholarships o ubang tabang ato sa kabus ng mga estudyante makapadayon sila sa ilang pagtungha sa kolehiyo susibo so, mo kinsa barong nga sponsor sa budget sa mga SUCs si kongresista Peter John Calderon ang atong kongresista sa ikapitong distrito sa Subo. Ya lahi sa ubang mga sponsors nga mulalis sa mga sugyot nga dugangan ang budget na kugang adanan bitaw si kongresista Peter John Calderon I am one with you. <laughs> Suporta ko nga dugangan ng budget. Sa State Universities and Colleges Matod ni Calderon, wako wa mag inusara Kaming tanang lima ka-sponsors Sa budget sa SUCs, gusto Nga ibalik Ang dakong budget sa State Universities And Colleges. Nangayo ang SUCs O 93.3 billion Pesos nga budget, kaming mga Sponsors, o yun me Atong ipasar kining ilang ipangayo nga budget aron pagsustener sa ilang operasyon sa sunutuig 2023 sa tanang 17 ka mga rehiyon sa Pilipinas atong pakpakan be, si kongresista Peter Jan Calderon wa ni magpakauaw sa iyang amahan na si Anhing Emerito Tito Calderon o dako ning garbo sa ikapitong distrito sa Subo si Peter Jan Calderon nga imbes mosukwahi ni Uyon na ibalik ang dakong budget sa mga state universities and colleges. Kay sus ang scholarship in town sa mga bata, ang educational assistance sa mga labing unang maputol tungkol sa paglasla sa Department of Budget and Management sa budget sa SUCs. Ambot nga no sa ning dbm magsigi o pasalig si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga iya priority ang pag-improve sa quality education sa atong nasod pero gilaslasan ang budget sa UP. Laslasan ang budget sa state universities and colleges. So, muna example na mailang sa istorya, pero ang aktual nga buhat ni Sukwahi sa ilang pasalig. Hinaot na kining gihimo nilang kongresista Peter Jan Calderon makakumbidzer sa mayuriya sa mga kongresista. Kahibaw ba yata ang mayuriya sa mga kongresista aliado sa Malacanang musunod sa tanang sugo sa Malacanang. Muingon si Presidente Ferdinand Marcos Jr., pangambak mo? Di sila mulalis, lalis, mangutana hinoon, from which floor, sir? Hinaot na ang kabuot nilang kung si Peter John Calderon manakod mayuriya sa plenario sa House of Representatives o i-restore ang ipangayong budget sa mga state universities and colleges arundili in town Maputol kung mahimo gani mas mapalambo pa ang scholarships o educational assistance ngadto sa labing kabus ng mga estudyante o makapadayo ng SUC sa ilang paningkamot pagpalambo sa kalidad sa edukasyon sa atong nasod sa tanang rehiyon sa Pilipinas. O ni ay talagsaon nga sulbad ang Departamento sa Edukasyon sa kakuwang sa classrooms. Sa labing uhing ihap, doon na tayo kuwang 91,000 ka-classrooms din Subo, og sa Subo ug sa Tibuok, Pilipinas. 91,000. Gamay na lang kayo kuwang ma-100,000 ang kuwang nato nga classrooms. Muna ay classrooms na kinahanglan untang tukuron sa nangay, nangagi pang katuigan. Pero gipasagdan sa DepEd, gipasagdan sa DPWH, karon 91,000 ang atong shortage sa classrooms. Unsaon mana pagsulban. pagsulbad. Amot matawag ba ninyong creative o coercive, depende on sa sa pagpatuman, ang ideya ni Vice Presidente o Education Secretary Sara Duterte Carpio, mao, gamiton sa Departamento sa Edukasyon ang mga private schools nga nanira isip dugang classrooms. Di ba na-alarma man ta sa nangaging mga simana nagsunod-sunod o pahibaw ang mga private schools? ang mga gagmay o dagko ng mga private schools na nira kay wa ka sustainer silang operasyon tungod sa pandemya. Ang plano sa DepEd, ablihan ang ilang mga classrooms isip extension sa mga public schools. Kung sa may private schools din sa ato, subungan na nira, gamito ng inyong classrooms sa Departamento sa Edukasyon. Hopefully, dili gratis. Dili thank you ra. Doon ay bayan. kay gasto ba yan? Ang mga private schools sa pag-operate anang maong mga classrooms. Para na ko maayo ang ideya gawas kon ang private classrooms gi na og call center, gi na og lain nga negosyo. Na dili na na mahimong gamiton sa departamento sa edukasyon. Pero kung bakante ang ilang mga classrooms, why na gamit imbis madugta ra ilang mga infrastruktura nindot ning plano sa departamento sa edukasyon. But of course, There is a whole world of difference sa plano o sa implementasyon. Unsa ni sa pagpatuman, hinaot dili ni gamitan o coercion. Dili gamitan ni Inday Sara sa kadako siya braso. Ang pagpuwersa, pagpugos sa mga private schools pagpagamit sa ilang mga classrooms. Hinuno ang hinaut makig partner. Mutarong pakigsabot. Wa man sa te private school sa iyang tarong kabuot mo balibad ini. Kun compensated siya. Pretan, gamiton ang iyang classroom ang gobyerno na mo bayad sa kuryente o sa tubig. Okay. Gamay lang ang rental sa space. Kay dako baya binilyon baya sa mga pesos ang investment sa mga private schools pagtukod ng ilang mga infrastruktura seguridad sa classrooms ang kunon sa departamento sa edukasyon okay kun mahimo So, atong atangan, sa ni sa pagpatuman sa Departamento sa Edukasyon, ang paggamit sa nanira nga mga private schools, isip dugang classrooms pag-address, at least partially, sa kakuwang sa 91,000 ka classrooms dinis ato sa Subo o sa bambahin sa Pilipinas. Pero ang good news gikan sa Departamento sa Edukasyon gibawi sa dayon o dili maayong balita. Nabutyag atol sa hearing sa plenario sa House of Representatives sa budget sa nakalilain ng mga ahensya sa gobyerno na ang gipangayo ni Education Secretary Sara Duterte Carpio nga confidential funds para surveillance sa Departamento sa Edukasyon mas dako pa kaysa lehitimo yun nga surveillance funds kay nakinahanglan gyud ni sila og surveillance funds sa Anti-Money Laundering Council AMLC hibaw mo pila budget gihatag sa Department of Budget and Management sa AMLC sa ilang surveillance operations 10 million pesos. Pilay gipangayo sa ugihatag sa DBM ngadto sa Departamento sa Edukasyon isip confidential funds para surveillance 150 million pesos. Ni ay ahensya nga kinahanglan gyud og surveillance funds, kinahanglan gyud maniktik, kinahanglan gyud nga maninuod, kinahanglan gyud mga mga espiya aron matultulan kinsay mga opisyal sa gobyerno ni sa ilang ilegal nga tigayunan ug mahimong gamitan sa lagda batok sa an, sa money laundering dinis ato 10 million pesos ra ang gahin sa AMLC para sa ilang confidential funds para sa surveillance funds ang departamento sa edukasyon kansang mandato mao pag-edukar sa mga bata hatagan og 150 million pesos, pesos nga surveillance funds so si Kongresista Franz Castro sa ACT Party List ni Ingon, mahimo ba kanang surveillance pansa sa DepEd gamito na pagpamalit og dugang libro, pagtukod og dugang classrooms, pagpamalit og dugang lingkuranan, pag-hire og dugang magtutudlo? Kaysa pagpangispiya sa mga bata o sa mga eskwelahan? Ni Oyon Dayon ang mga kongresista na nag-sponsor sa budget sa Anti-Money Laundering Council nga 10 pesos ra ang ilang budget para sa surveillance. Matod ni Kongresista Raul Angelo Bungalon sa Ako Bicol Party List, uyon siya nga dugangan ang surveillance funds para sa Anti-Money Laundering Council. Ang ipangayo sa AMLC, usak ka gatos ka milyon ka pesos nga budget sa 2023. Kana tibuok na ng AMLC ng 100 million pesos nga gilaslasan sa Department of Budget and Management ang ilang ipangayo. gihimo na lang 10 milyones ang ilang surveillance funds o confidential funds para surveillance sa Anti-Money Laundering Council. Tungod ba kaya mga Duterte doon ay mga bank deposits nga di lang gustong ipakita? Kung kuyawan sila mangisog ang AMLC kung mas dako og budget, susiho ng ilang pilag tinuod nga deposito, ni kanhi presidente Rodrigo Duterte sa iyang mga bank accounts apil ba ya ang mga sakop siya pamilya gi question sa pagkadako sa ilang mga deposito sa mga banko. pero wa ipakita of course dunay privacy ang ilang mga bank accounts pero kun dunay kaisog ang anti money laundering council mahimo i iwan plus 1 pila may sweldo ni Inday Sara nganong inani magkadako ang iyang deposito pila may sweldo ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nganong times 3 times 4 man ang iyang deposito di maggikan ni kwartaha unsa may ilang mga negosyo tinud ba sila itang iya sa dulan usa ka ka franchise sa 7 sa 7 eleven sa Davao kabiha ng iskandalo ha pero ko dus nga ni kanhi presidente Duterte wa sa nga ni vice presidente Sara na as nga sa ilang apo na di gyud katuhan kay perti pambataa wa pay hanaw sa negosyo pero moy tag iya sa kapin may dito ka ka mga franchise sa 7 eleven diha sa Davao region so akong ni iskandalo ang ahensya nga nakinahanglan gid unta og pundo para surveillance 10 milyones gihatag ang DepEd nga para unta sa edukasyon gihatagan og 150 million pesos para surveillance sa ligi ang administrasyon ni presidente Ferdinand Marcos Jr. ug vice presidente Sara Duterte Carpio nga maghimo na og mga milagro pila palang gani sila kasimana nga nagtungkao sa gahom O para sa mga barangay kapitan O sa mga barangay konsihal Akong ikasultin niyo karo butaga <laughs> Undangin na ninyong kampanya Dako na kayong kahigayunan Why eleksyon karong tuiga? Ang House Nakapasar na sa third o final reading Ang Senado Nag second reading na posible Karong Adlawa Or, or, or Masilisisyon karon Maybe next week Mag third reading na sana Mauswag yun Nag eleksyon sa barangay O sa sangguni ang kabataan Why eleksyon Karong Desyembre 5? ang labing uwahing timaan nga way eleksyon ang Commission on Elections human ang isog nga madayon ang eleksyon sa Disyembre 5 ni usab-usab na sa ilang kalendaryo filing naman unta sa sertipiko di kandidatura sa sunod buwan giusuwag sa COMELEC unya nas Nobyembre kay Gustos sa COMELEC nga maniguro nga di mahinayak og file sa ilang mga COC samtang wa pa ma-finalize ang postponement sa barangay og ang kabataan elections so gipahibaw sa COMELEC ang revised nga kalendaryo sa 2022 barangay o sa ngunian kabataan elections BSKE. Ang filing sa mga sertifiko Di kandidatura October 22 to 29 na. So dili na sa una semana sa Oktubre. Ang November 6 to December 20 mauna ang election period o ang ganban period. November 25 to December 3 ang campaign period. December 5 ang election day. Magsugod alas 7 sa buntag hangtod sa alas 3 sa hapon. Ang Enero 4 sa bagong tuig mo ay last day sa pagfile sa Statement of Contributions and Expenditures o SOC. Nasawa pa ni Moong Revision, ang filing unta sa COCs ipahigayo na October 6 to 13. Samtang ang ganban ipatuma na October 6 to December 12. So nakadako ang kahigayunan na way eleksyon sa barangay o sangguni ang kabataan karong Disyembre 5 karong tuiga. Undangan ng kampanya. Ayaw na mo gastos kampanya. Kaya murag sunod Disyembre pa, December 2023 pa, mapahigayon ang eleksyon sa barangay o sangguni ang kabataan. Unsay latest sa deportasyon sa iligal ng mga trabahante sa Pogo, Gipahibaw sa Department of Justice posibleng ang deportasyon magsugod sa Oktubre. Karong tuiga. Pagkakaroon doon na ay 280 ka mga Chinese nationals nga natanggong na dakpan na gobyerno kay why working visa, why immigration papers nga gihubtan. Illegal ang ilang pagpuyo din sa ato sa Pilipinas. Of course, bigit sa sila sa uban ng mga atraso. Overstaying ang uban na hilambigit o illegal employment ng trabaho nga why working visa dinhi sa ato mato di justice secretary Boying Remulya kining 280 ka mga Chinese nationals mapunan an pa ni kay na sige pa og operate ang buro sa emigrasyon pagukod sa mga Chinese nationals nga illegal nga nagpuyo deni sa ato malaumon si Remulya nga sa pagtapos sa September mahapsay na ang mga lagda, mauyo na sa DOJ sa Pilipinas o sa Embahada sa China ang mga lagda sa deportasyon. Ang iauhag karon sa DOJ nga ang Embahada sa China mutabang sa accommodation ining kapin 300 ka mga Chinese nationals. 280 pa ni mapuna na kapin 300 ang unang hugna sa i-deport na mga Chinese nationals. Now of course, why hotel, why dormitoryo ang gobyerno para sa accommodation? Wa sa ipresuhan para mapahimutangan ini nila. So ni auhag ang DOJ sa China kamo may tubig-tubigan mahimo ba mutabang mo sa accommodation ini mga Chinese nationals. Pero ako natandog ko sa Sultan Labor Leader Sani Matula. Kato ni dagan pagka anugon wa siya kalingkod sa Senado. Pero mato ni Matula sa atong kalagot sa Pogo sa atong kalagot ining mga Chinese nationals nga nagpabadlong timan eh kasagaran sa mga Pogo workers mga biktima sa human trafficking. Imo pangutano ng mga pogo workers, girecruit na sila din sa Pilipinas gi sa araw nindot kay trabaho. Wa sila kabaw, illegal di ay ang ilang trabaho dinhi. Kay kun hibaw pa sila nga ang ilang trabaho dinhi na hit sa sugal, nga mamiligro sila nga masilutan inig balik sa China kay illegal ba yan ang pogo? Illegal ba yan ang sugal sa China? So makatimbang-timbang unta sila tarong kun wa pa sila ilara sa mga sindikato sa human trafficking. Daghang mga babay, mga batan ong babay sa China, kisaaran og office work. Pag-abot din isubo, gihimong mga prostitutes. Gibaligya sa mga sindikato. Sa taga-China rasam. So, matod ni san, labor leader Sani Matula, hinaut ang gobyerno mo extend og tabang ini mga biktima sab, sa human trafficking. Yes, mga kriminal sila, kay supak mas balao ang ilang illegal nga pagpanrabaho dinhi sa ato pero tan sab ang circumstances sa ilang pag-abot dinhi kun tinuod gipangila da sila ang iyang tabangan sila di lang sa gobyerno sa Pilipinas hasta sa embahada sa China so anugon kaayo si labor leader Sani Matula sa manikan ni Kanji vice presidente Leni Robredo gisalikway sa 31 million na mo inipili ining bagong liderato sa atong nasod. Hinaot wa pa sila mukulisyo sa kamirisi karon. Og nadayon gyud ang panagtagbo nilang presidente Ferdinand Marcos Jr. og ni US President Joe Biden. Og has kang grabihas tuliok sa baruganan sa Pilipinas. Sa usa lang kapamilok gibali ni presidente Marcos Jr. ang foreign policy ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nga nagsigig balikas nagsigig pakauaw sa Estados Unidos. Mato ni presidente Marcos Jr. pag-abot nilang Biden, we are your friends, we are your allies. Aliado ta, higala ta. Ang Pilipinas ug ang Estados Unidos. Has pasalamat ni presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tanang tabang nga nadawat sa Pilipinas gikan sa Estados Unidos ug angay lang kay Sus. ang Estados Unidos mo'y kinadaghanan og bakuna nga na tabang nato sa Pilipinas kanang kasagaras na expire nga mga bakuna donasyon na gikan sa Estados Unidos wa nato magamit tungod sa kaluya sa atong pagpamakuna ang tanang hinabang na nadawat sa atong mga bata sa atong na natol sa pandemya gikan sa United States Agency for International Development USAID pipila gipaagi sa buhatan ni kanhi vice presidente Leni Robredo so angay lang magpasalamat si presidente Marcos Jr. kay kadatong si kanhi presidente Rodrigo Duterte China ra mangyud ang iya, pasalamatan. China ra mangyud ba ibida para niya. piskan ni Juta yung pasalamat ang Estados Unidos pero balising gid siya nga mas dako gyud tabang na hatag ang China. Ang nahatag sa China na to pila ra ka milyon ka Sinovac. Pila 2 million, 3 million ka doses sa Sinovac. Ang Estados Unidos labing minus 20, 25 million doses sa Pfizer ug sa Moderna. Ang nahatag sa Estados Unidos na to pinagi sa COVAX facility sa World Health organization. Pero ni ay makapatingkag dunggan sa China kay masabot man ni nga grateful sa si presidente Marcos Jr. wa siya pagkauwi wa siya posasi pagabot niya sa Estados Unidos dulo siya pending nga kaso diha sa mga korte sa Estados Unidos. Masabot makasabot ang China ang kanahan ay gilugulugan ang Estados Unidos ay sige okay ra. Pero kining sunod-sulti ni Presidente Marcos Jr. makapatingkang isdunggan sa China matod ni Marcos Daghang salamat US President Joe Biden sa inyong pagmaintain og peace sa Southeast Asia region. Sa inyong pagtabang pagpatunhay sa kalinaw sa Southeast Asia. Utingker ang dunggan sa China ana. Kay kabahin sa Southeast Asia ang West Philippine Sea, ang South China Sea nga gusto China iyang tanan. Og iyan ang tanan. O iya nang an o mga barko sa Chinese Navy o sa Chinese Coast Guard sa so, way pag ang gatusan kalibuan niya ka mga Chinese militia vessels na iyang gipada libutan ng atong mga isla sa Pilipinas o sa ubang kanasuran aron pa hasta ang atong pag-asa island kinadak an atong isla nga duna nay manan nagpuyo nga mga Pilipino libutan sa Chinese militia boats ang nibadlong nila ang Estados Unidos. Pinagi sa mga patrolya sa mas dangko ng mga barkong igugubat sa Estados Unidos. So maunay, ipasabot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. siyang pagpasalamat sa Estados Unidos. Sobrang nasubrahan ra. Masakitan at China. Ining sulti ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pero kamong nasuhito ni Marcos Jr. Mahimong mo isulti bisan unsa without meaning any of his statements tanawa sunod lang meeting ni presidente Xi Jinping ah maogi niya isulti kamu mo you are the best siguro lagi mga tigpan edsus, gikuyawan sila nga saka masubrahang ulog-ulog ni Marcos Jr. total di man natinud o niya masubrahan yang ulog-ulog ni Joe Biden iyang inon gusto ka Mr. President ibalik natong US base sa Pilipinas <laughs> gusto ka ibalik natong Clark Airfield o ang Subic Naval Base. Bayani, tell you do na pagabay in English transcript. Ang atong presidente, Matonia the 100 plus year old relationship between the Philippines and the US continues to evolve as we face the challenges of this new century. Sabana. Dili makatugog maghayang si kanhi presidente Rodrigo Duterte siya moskitero sa siyudad sa Davao kay gi reverse. sa nipuli niya nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang iya untang pagbalising ato sa China karon Gary affirm ni Marcos na suod magpabiling higala ang Pilipinas ug ang Estados Unidos. Ug ang atong final item karong buntaga mahitungod sa National Basketball Association. Gahapon breaking story ni sa atong panahom sa kilom-kilom nga posibleng masuspenso ang head coach sa Boston Celtics nga si Amy Uduka tungod siyang intimate relationship o sa babae nga trabahante sa Boston Celtics organization. Wa klaruha ang detalye nga nung giisip ng asa sa Boston Celtics organization. Unsa man, minyo ba ni si Amy Oduka? Minyo ba ni ang babae? Iskandaluso ba kaayo ang ilang relasyon? Naka-apiktar ba sa integrity sa Boston Celtics organization? Wa pa'y detalye unsay nature earning maong relationship. Pero karong buntag na klaro, murag seryoso ang kalapasan ni Oduka. Kay si Oduka nga maoy nakapalambo pag-ayo sa Boston Celtics, nakapabalik nila sa NBA Finals yung unang season oban sa organisasyon, posibleng masuspenso o tibuok na season. So ang gisgutan karon within the Boston Celtics organization, na ang gitason sa suspenso ni Oduka posibleng mulungtad sa tibuok nga 2022-2023 season. So magsungod karong Oktobre hangtod sa Hunyo sa sunutuig ang iyang pagkasuspenso. Matod sa Boston Celtics Organization sources, dili mamiligro ang iyang trabaho. So why plano ang Boston Celtics pagpalagpot ni Amy Oduka? Kaya maayong mag siya nga coach. Maayang kaya siya nakamotivate sa batanon ng mga magdudua sa pag pakita sila tinuod nga labok sa diaging season pero suspensuhon siya sa tibok na season unsa may epekto ani sa batan-on nga mga magdudua nag-idolize ni Amy Oduka gawas nga maibanan ang ilang bilib kay sa mga ka, coach <laughs> kay na model citizen ka unsa mga ka nag sideline nag racket sa dagat ya ang problema karon kinsay ipuli ni Emi Oduka. Ang iyang top assistant katong labing takos unta niyang assistant nga si Will Hardy nakuha na og <laughs> um, laing team na dawat sa Utah Jazz. Mao head coach karon sa rebuilding sa Utah Jazz. Lain nilang assistant coach na finalist na apply sa ni sa Jazz pero wa makuha. Si assistant coach Joe Mazula posible nga maoy temporaryo nga ipuli ni Emi Oduka pero kasubok sa Boston Celtics. Mas hinog na unta sila karon, mas mature na unta sila sugod sa sunod season. Sila untay labing takos nga challenger sa defending champions nga Golden State Warriors. Wa inon sila coach. Tungod lang sa adili ni nato langon, seryoso gining maong kalapasan. Kini <laughs> di na lang ito isgutan ang poong din, eh? kapungan pa kuno'y baha. lisod ka ayan ng pungan. Kung hasta tanawa ang labing tagas, labing professional supposedly ng mga organisasyon, masudlan gani ni Ana, mayagaw yun, malawgaw yun. Karoon si Head Coach Amy oduka Kipagayon na itong ang usas labing disiplinado nga Celtic, natakdan o napukan sa tentasyon. Nagkasalamat yung padayon nga pagpakabana o pagkigbisog, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinong danon ng mga panghitabo sa atong palibot. Arong kitang tanan, makaangkon sa kahigayon ng pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon o labing ligon na baruganan. Maukad to, ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Nagkasalamat sa imong pakiguban.